Okay, daghang salamat. Joseph Suilio sa akomodasyon na gihatag sa akong pag-cover sa ilang reunion, 3 days reunion pero 2 days na ko taman. Bitaw. Okay, pagkaugma manglakaw man sila sayo, 2 ka adlaw lang ko. Saka 2 ka adlaw. Og dire mao ni ang ilang binyo dire kana diha pero gihawas ko dire sa Pikas aring beach resort dire sa Pikas. Lahi sa ilang binyo. Okay, magigsunan. So maayo ang iyang paghatag ng mga akomodasyon, aircon, bugnaw, ug lamis diri sa katingalan ani. Sada tanawa ko dato ang kalitula ni makita man ni ron. Okay, nindot kayo ni pod. Murag i-repair man tingali ni. Ako kay bawo kung ni murag i-renovate. Manamahaw mi una. Pagkabuntag na no. Ready para mag-cover na po ko sa adlawng ikaduhang adlaw. Okay, magigsunan. Dire mao ni siya akong ipuy-an gihatag ni Engineer Joseph Suilio. Bugnaw kayo, wag yung mitamhangin no. Okay, mao ni ang higdaanan. Okay. Lipay po tayo higday ko na ni kaysa bahay nga folding bed may higdaanan tinuod yung istorya no. O sa kuan pa uso pa real talk gina. Okay na pa tuwalya nga humot kayo unlan. Ambot unsa nang ang bidding ani ba kanimo lama ni ako ang wala ba ko ligo. Okay ka joke bitaw. Okay mo nang kamera na ko ano ning tawo na hagsa pero akong sala kay kumpiyansa ko ba. Igo pug nahuman ang reunion in town. Okay ra. Sa kay nahuman nga accomplish na ako ang mission. Akong duty. Okay mga igsoon, bahala nagkuan. Ito lang lens ra na buak ano na wala mo function na manual na ako nang pugidaan. Ayun kuan. Damage po siya pero okay lang. Kay nga na mo yun ang tao, di malason sa. Okay rin. Okay lang kay nahuman naman kabirage. Okay igsoon dire mo na. Kung ipakita ninyo kay karon pataka tagsar puyo og inani no. Ini kubre lagi ta. Okay, sigawas nindot po bugnaw kayo ni akong giadjustan ang aircon tungod kay nangurog ang tiil pag gabi okay kita mo silyas na hinlo ko kayo ano yung pangbalay na ako ano sa ingon ani lang ayaw lang okay sigawas nila murag swimming pool yun na pero murag nang hinlo man sila murag kuantingan na sila copyright na pero ilang di improve pag